kasing-kasing alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing magapasalamaton ko. Mayong buntag sa tanan. Kung namoy mga Biblia, palihog abli dito sa unang Korinto, 1 kutob sa 7. Kung balikon, unang Korinto, 1 kutob sa 7. So ang pulong sa Ginoo gaingon sa unang Korinto. Mga igsoon, pag hinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o barugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kon magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo kaadlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro ug unya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Nampo ta? Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios. Salamat kaayo Ginoo sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga diin kami nagatapok na sad para pamalandungan ang imong pulong Lord. Akong giampo nga hinaut unta nga imong balang Espiritu Santo mao'y magauban kanamo karon. Nga hinaut Ginoo maka-focus mi sa pagtuon sa imong pulong. Hinaut Ginoo nga kaning among matun-an karon Ginoo magahatag ni og kausaban sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Binanggit Ginoo kay kami magahisgot about sa imuhang maayong balita
nga din si Jesucristo nagpakamatay sa katulong adlaw na banhaw. Amo ning hinumduman Ginoo, amo ning pamalandungan ang pinakaugat sa amo ang pagtuo diha kanimo ang maayong balita nga si Jesucristo nagpalansang sa cross para sa mga sala. So Lord, akong gitugyan kanimo ang oras nga among pagtun-an ang imong pulong karon adlaw Ginoo. Kintanan Lord akong gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Mayong buntag usab sa tanan. Karong kabuntagon magisgot ta about sa maayong balita. Ang maayong balita mo nagitawag kung sa English pa gospel. So naay maayong balita nga si Jesucristo na banhaw. Dili common nato mga katawhan nga ang usa ka tawo mabanhaw. Pero murag kung sa ato ang lugar diri sa Pilipinas, especially Christian, ang tawag na to Christian country ta. Pinaka common or pinakahisgutan nga panghitabo every year nato gi-celebrate ang pagbanhaw ni Jesucristo. Nagani uban nga ang ilang pagtuo nga inikaabot sa Abril si Jesucristo mamatay og balik, unya mabanhaw og balik, dili kausa lamang siya namatay, kausa lang saan siya na banhaw. Pero atong ginahinumdum. So karong kabuntagon atong hinumduman ang pagkamatay ni Jesucristo dito sa cross unsa may dala ana niya para nato ug ang iyang pagkabanhaw unsa may dala ana niya nato. So ang pangutana kay importante ba nga makahibaw or natay kaalam tungod sa pagkamatay o sa pagkabanhaw ni Jesucristo? Asa may mas importante, ang iyang pagkamatay, ngayang gidala atong sala, or ang iyang pagkabanhaw? Asa may mas importante? So karong kabuntagon ato nang tumagon. Asay mas importante ang pagkamatay ba or ang pagkabanhaw ba ni Jesucristo? So ang pagkamatay o pagkabanhaw ni Jesucristo, parehos na silang importante. Ang iyang pagkamatay o ang iyang pagkabanhaw dili na pwede ma-separate, dili na pwede moingon nga nituo ka nga namatay si Jesucristo nya di ka motuo nga nabanhaw siya, or nituo nga nabanhaw siya di siya motuo nga mamatay. Dapat nag-uban gid na naay na-accomplish nga butang ang pagkamatay ni Jesucristo og napoy na-accomplish nga butang ang pagkabanhaw ni Jesucristo, pero dili na sila pwede, pareha sila kabug-aton. Dapat ang atong tuhuan ang iyang pagkamatay o ang iyang pagkabanhaw equal na siya duha. So before tamo anto og atong tanaw ng pagkamatay unsay mga importansya sa iyang pagkamatay, unsay pa importansya sa iyang pagkabanhaw. Dakong pangutana nako sa dihang bata pa ko nga nganong moadto man tag simbahan kada Domingo. Kumbaga ako kay anak mo ko pastor, sumunang permente gid ko nga moadto simbahan. Kay kung di, bunalan ko sa akong papa or mabunalan ko sa akong mama kung di moadto. So, sa unang panahon, sayo sa buntag, pukawo na mi sa akong papa, sa akong mama, para magbasa, siya pulong sa Ginoo, magampo, sa family, unya pangutan-on mi, unsa mo nakatunan, sa mo nabasahan, yung duka-duka pa. And then, moadto sa simbahan, pero wala ray muot ba ang pag-adto sa simbahan. Pero pagkadako na ko, nakapangutanan ako nganong kailangan man nga moadto ta sa simbahan. So sa dihang nag-study nako sa Bible School, nana nakaton ko about ni Jesus Christ. Usa sa rason nga nung magtapok ang mga katawhan ni Jesucristo kada Domingo kay para iselebrar ang ato ang buhi nga Dios. Kay Domingo na banhaw si Jesucristo. Mo nang kita magtapok, celebrate, muna magkanta tag mga kanta nga malipayon, magkanta tag mga kanta nga para sa Ginoo nga atong gi-offer sa iya nga naman kay mapasalamaton ta or nagselebrar ta sa iyang pagkamatay ug sa iyang pagkabanhaw, kay iyang pagkamatay mo'y nagdala nato og kaluwasan ug iyang pagkabanhaw naghatag nato og paglaom. Sumo na ang rason nganong magtapok ta. Sumo na usahay makapangutana ko karon dili nang nganong moaratag kada Domingo. Usahay makapangutana ko sa dihang mutan-aw ko sa usa ka tawo or mutan-aw ko sa usa ka simbahan nga sa dihang magkanta nga dili seryoso, ang uban mo simba tug simbahan malate, ang uban mo arig adtog simbahan magkigchika lang, uban mo tug simbahan kay naay may
ipanghatag or uban madug simbahan kay para lang gyud sa ilang kaugalingon. Kumbaga kung ang adto na to pag adto sa simbahan para maiusa tang tanan, magselebrar, mukanta para daygon ang buhi nga Dios. Pero nganong ang uban dili man, nganong ubang katawhan dili man na mabuhat kung mao man ganin ang reason nga magtapok. So kumbaga wala na or na defeat ang purpose sa atong pagpanapok kung wala nato giselebrar ang ato ang buhi nga Dios. So muna selebrasyon sa pagkamatay o kabanhaw ni Jesucristo. Kaya importante kay ni siyang mga butanga. So, duha ka butang ang atong paghisgutan, ang pagkamatay o ang pagkabanhaw ni Jesucristo. Nganong importante man o unsa ka importante. So, una ta sa kamatayon ni Jesucristo. Una, ang pagpakamatay ni Jesucristo ngadto sa cross kay nahimong kadaugan ni Kristo sa pakig-away nato sa usa ka butang nga dili gid ta mo daog. Akong balikon, ang pagpakamatay ni Kristo dito sa cross may nahimong kadaugan or gitawag nato victory sa usa ka pakig-away or sa away nga dili gid nato madaog sa atong mga kaugalingon. Again, dili nato madaog sa atong kaugalingon. Kumbaga, kinumdum ko sa una pag high school nako, isod ko pagka-athlete kay first subject na mo ang MAPE, so PE. So kung gingnan ko sa kumigo, sa kong barkada nga kung musod mig pagka-athlete, exempted na mi, so di na mi kailangan mo sayog mata. So musod na mi for second subject na lang. So munang ingon siya musod tag-athlete para unsay tawagan ni ma-exempted ta plus na pa jud allowance. Ay ko sige. Pero ako ang kugalingon, kay bawag ko nga, di ko praktisado, wala, ano ba? So, pag intrams, ni kuan ko, ni tryout, and then nadala ko. So, na-athlete jud ko. Anya. So, naabot na ang panahon nga, makiglumba na ko, dagan, dito sa Abiliana. Ang ako mga kontra, grabe yun. Ang mga, gitawag na to, disiplinado yun, makita man sila lawas, nga nakapractice gid sila, ang o pagdagan pa lang, kuwang na ko sa hangin, kuwang na ko sa practice. So, klaro gyud nga digig ko kadaog. So, why chance nga makadaog ko sa kong kontra nga praktisado. Kumbaga, inana ba, ang image or ang picture nga atong tanawon, nga sa atong pagig laban or pagig-away aning ato ang kontra, which is ang kamatayon, dili gid na nato madaog sa atong kagalingon. Mo nay reason nga nung kinahanglan si Jesucristo mo naog aning kalibutan na. So kung makaya manggali nato nga daugon ning nga away or daugon ni di na kinahanglan ni Jesucristo mo naog unta, di ba? Pero nakita sa Ginoo, nakita sa Amahan nga bisag unsang paningkamot sa tao para lang gyud madaog ang pakig-away aning kamatayon, dili gyud madaog sa katawhan, munang iyang gipadala ang iyang anak nga si Jesucristo. Ug munang rason nga ang pakamatyan para daugon ang away nato didto sa Kalbaryo. So, ang pagpakamatay ni Jesucristo mao'y nakadaog or nagdala natog kadaugan sa usa ka away nga dili gid nato madaog para sa tong kagalingon. Muna siya ang usa sa importansya sa pagpakamatay ni Jesucristo. Ug dili lang nga nadaog ni Jesucristo kundi iya pong gitangtangan og gahom ang atong kontra, which is kay bawat kinsa kundi si Satanas, no? Ang iyang pagpakamatay ngadto sa cross iyang gitangtangan og gahom. So sa dihang wala pa namatay si Jesucristo or wala pa ta nituo or nidawat ni Jesucristo, ang atong amahan or ang ato ang nag-impluwensya kanato mao ang nag-impluwensya aning kalibutan na, which is ang ato ang kontra nga si Satanas. Mo na impluwensya mo nang kung ang usa ka tawo wala gani kailan ni Jesucristo ug wala nabalik ang iyang relasyon sa Ginoo, ang mahitabo tanan iyang gibuhat wala gyoy sakto. Bisan pag mayon ka oy sakto man ni siya kay tabang siya sa mga naglisod or nitabang siya sa mga or na siya gibuhat nga maayo nga butang. Amen, pero atubangan sa mata sa Ginoo
naagi hapon nga naman kay ang Ginoo balaan man dili pwede nga nay masagol. Mao ganing nahilayo ta sa Ginoo kay tungod balaan ang Ginoo unya kita nakasala or makasasala. Pero sa dihang nagpakamatay si Jesucristo gitangtangan niya gahom ang maong na-impluwensya sa ato. So kumbaga wala na day gahom ang atong kontra nato. Kay usahay magod ang atong struggle kasagaran na mga Kristohanon. May to grabe kayong temptasyon. Kusugang temptasyon. Kusgan gini atong kaaway. Kumbaga ang ato ang mindset ba nga mas kusgan or mas gamhanan ni si Satanas kumpara sa tao nga nagpuyo or kumpara sa being nga nagpuyo sa atoa nga which is ang Ginoo. Again, pagpakamatay ni Jesucristo, iyang gitangtangan og gahom, wala na gahom nato. Kumaga, wala na siya mabuhat, igo na lang musturya, igo na lang na manintal, pero wala na siya gahom nato. Usaana nga ebidensya si Job sa dihang gitestingan siya sa atong kaaway nga si Satanas nananghid pa ni sa Ginoo. Pero ang Ginoo ni alaw kikibaw siya nga si Job iyaha og dili gyud madala. So muna si Satanas wala na gahom nato. Ato nang hunaw-hunaw ato nang hinumduman nga ang atong kaaway wala na gahom nato gitangtangan na sa dihang pagpakamatay ni Jesucristo sa atong mga sala. Usahay manggod sa akong gingon ganina nga naa sa ato ang panghuna-huna or mindset nato nga kana pildiro ta. So dapat atong hunahuna-on nga dili ta pildiro o dili madaogon ta pero dili tungod sa atong binuhatan kundi tungod sa gibuhat ni Jesucristo ngadto sa cross sa iyang pagpakamatay sa atong mga sala. So dili lang nga nadaog ni Jesucristo ang away para nato, iya pang gitangtangan og gahom ang ato ang kaaway unya. Lastly, adto sa Kalbaryo or dito sa cross, iyang gidala ang atong mga sala. Nga instead of kita ang silutan, kita ang mubayad sa itong mga sala, sa magibuhat ni Jesucristo, iyang gipasan ang atong mga kasalanan, iyang gikuha ang atong mga sala, o iyang pakamatyan para kita malimpyo at tubangan sa mata sa Ginoo. Kumbaga, very famous nga illustration nga gibuhat ni Jesucristo. Kumbaga, murag na ay kung naigikidnap, nanginhanglan og ransom money, di ba? Nga bayad. Kumbaga kita, nakasala, natay utang, hinanglan na to bayaran. Pero bisag unsa na to paningkamot, di na to mabayaran. For example, nangutang ta og 1 million. Nangutang tag 1 million sa atong kaila. Unya, ni sada nga atong bayaran. Pero wala ta kay baw asa ta mokuha. Asa ibayad. Kumbaga inana gihapon sama sa atong sala. Kada adlaw makasala ta. Hunaw-hunaw na to. Sige, kung yun ta nga, dili na tinuod nga kang si Jesucristo ra nagbuhat or nagpasan sa itong mga sala. Inani nga logic atong hunaw-naon. Pangutan na imong kaugalingon, pangutan na to atong mga kaugalingon, kapila man ta makasala sa kadlaw. Di mahihap, di ba? Butang ta, mata pa lang ta, maghulon na tag di maayo, or mga mangilad, ato sa trabaho, mangilad ta, dagan mga butang, mamalikas, or bisag unsa. So di maihap. Unsa may gingon sa Bible, so unsa may kabayaran sa sala. For the wages of sin sa Roman, unsa man ang bayad sa sala unsa? Kamatayon. Usa ka sala, usa ka kamatayon. Imagine na kung kada sala nato kamatayon. Mastor. So kada adlaw nana. So, ang logic nato mubuhat og maayo para mabayaran ang atong mga sala. Sige. Kapila man ta mubuhat og maayo sa kadlaw. Di ba? Una-una na to, ibutang ta lang. Kay bago gugo, mas malapas pa. Napo, kasala kada adlaw. Unya, kaduha or katulor ta mubuhat og maayo. Kada adlaw. Pila na ta katuig aning kalibutan na. Kung i-compute na to, tanan na to, makaya ba na to bayaran? Di ba, imposible, good. Di ba? Kung may ta, atong bayaran na to mga sala, magpinitensya ta. Mga tao, magpinitensya,
mo sacrifice, ang uban mo offer, ang uban magdagkot, or unsa pa nilang buhaton, unsa pa natong buhaton para lang sa mga sala. Pero kung ato na siyang ikumpara sa itong mga sala, dili gyud kabayad, dili gyud mabayran nato. Muna nakita sa Ginoo nga kita lisod. So muna naghatag siya og sa man ni ransom, kumbaga mooy mo luwas na instead of atong bayran siya. Instead of kita ang silutan sa atong mga sala, kita ang mamatay sa atong mga sala unsa gibuhat ni Jesucristo. Siya ang nagpakamatay sa atong mga sala. Siya raman say qualified nga naman siya may Ginoo. Walay laing tao. Siya ang qualifying nga naman, wala man siya sala. Ginoo siya. Kumbaga kung naitaw nga ma-qualify nga mubuhat ana, dili kita kung dili ang si Jesucristo lamang. Sumunang siya ang nagbitbit sa atong mga sala. Wala siya'y sala, pero siya nahimong sala para kanato ang atong mga sala. Naa niya para iyang gipakamatyan. Muna, nga dili lang nga nadaog ni Jesucristo nga sa Kalbaryo, ug wala lang niya gitangtangan o gahom ang atong kaaway, kung dili iya pong gipakamatyan ug iyang gibitbit ang atong mga sala. Iyang gibitbit ang atong mga sala dito sa Kalbaryo. So muna importansya sa pagpakamatay ni Jesucristo. So importante kayo. Nga kung wala man dayo nagpakamatay si Jesucristo, kung wala siya namatay nga sa cross, wala pa day nadaog ang away. Wala pa day napaday gahom ang atong kaaway nato. Sunod ang sala nagapos gihapon ta hangtod karon. Pero tungod sa pagpakamatay ni Jesucristo, tungod sa iyahang pagpakamatay dito sa cross para kanato, na-accomplish niya tanang butang. Arita sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Before tama to sa pagbanhaw, kung wala nagpakamatay si Jesucristo, hantod karon makasasala gihapon ta. Wala ta napasaylo sa itong mga sala. Wala ta naluwas sa atong struggle aning kalibutan na ug wala ta nakasinati og gugma. Sa dihang nagpakamatay si Jesucristo sa cross, iyang gibubo o iyang gidemonstrate ang iyang gugma kanato. So kumbaga ang symbol sa gugma di ay ang pinakadako nga gugma, dili ka ng heart nga symbol, kundi ang cross nga naman didto na display ang gugma ni Jesucristo kanato, which is ang tinud-anay nga gugma. So ikaduha, adto ta sa iyang pagabanhaw. So ang ang story ni Jesucristo wala na human sa iyang pagkamatay. Nga naman, kay si Jesucristo pag ikatulungan nga adlaw na banhaw. Ug mo natong gi-celebrate ta kay ang atong Ginoo na banhaw, wala siya nagpabilin nga namatay. Kung nagpabilin siya nga namatay, wala niya na pamatud-an nga siya Ginoo, ug wala niya na nabuhat ang napropesiya pa daan kaniya, ug wala niya nabuhat ang iyang mga saad, ngayang saad nga mabanhaw siya. So ang resurrection ni Jesucristo, usa na siya sa ato ang ugat or foundation sa ato ang gituhuan nga maayong balita. Kung wala nato gituhuan ang pagabanhaw ni Jesucristo, huyang ang atong pagtuo, or kumbaga walay sakto nga foundation ang atong kinabuhi. Kay kung wala nabanhaw si Jesucristo, kung wala siya nabanhaw, wala tay paglaom nga mabanhaw pod. Kitang tanan, dili pod ta mabanhaw. Wala pod tay kinabuhi. Wa pod tay kinabuhi uban sa Ginoo. Gingon dira sa Korinto, unang Korinto 12 kutob sa 19. Ningon dira. Kaya ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kung mao kana, wala di ay mabanhaw si Kristo, di ba?
ug kun wala mabanhaw si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Kumbaga, way gamit, way pulos. Ingon sa Apostol Pablo, ang among mga gipangsangyaw ug walay pulos ang atong pagtuo kung wa nabanhaw si Jesucristo. Ingon siya, ug labaw pa niya ana kun ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. Ug kung dili excuse me. Ug kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga naglaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga namatay na. So kumbaga, ang atong gituhuan, kumbaga ang logic ng gingon ni Apostol Pablo, kung wala na banhaw si Kristo, pasabot di ay wala ta na dili pud ta mabanhaw. Kung wala ta ni tuo nga mabanhaw si Kristo. So kung wala ta ni tuo nga nabanhaw si Kristo, ug dili ta mabanhaw, so walay pulos ang iyang gipangsulti nga mabanhaw ta nga nay kinabuhi uban sa Ginoo after ta mabiya aning kalibutan na. Kumbaga kung wala na banhaw si Kristo, kumbaga wala, kawang ra ang tanan, way pulos ang tanan. Kani atong pagtapok diri, kani atong pagsimba, kani atong pagpaminaw o pagbasa sa pulong sa Ginoo, kung wala na banhaw si Kristo, kawang lamang ning tanan, wala ni pulos. Kumbaga, ang pagbanhaw ni Kristo nagpamatuod nga tanan nga iyang gisuwat aning kasulatan, tinuod. Ang pagbanhaw ni Jesucristo naghatag na itong paglaom nga kita kung mubiya ta ning kalibutan na mabanhaw pud ta kay banhawon ta ni sa Ginoo sama sa iyang pagbanhaw ni Jesucristo. Ang sa pagbanhaw ni Jesucristo nagpasabot nga kita na ay kinabuhi mahuman aning kalibutan na. Ang problema man gud nato mga Kristohanon or dili mga Kristohanon, mga katawhan in general. Ang problema nato balaka kaayo ta aning kalibutan na. Kumbaga maningkamot ta nga mo survive aning kalibutan na, mahadlok ta mamatay, di ba? Kisa man di ganahan mamatay, di ba? Wa man. Kumbaga mahadlok ta. Mabiya nga naman, wala tay kasiguruduan, wala tay kasiguro asa ta. Unsay may tabo nato kung mabiya na ta aning kalibutan na. Pero tungod sa pagkabanhaw ni Jesucristo, naghatag ni nato og paglaom nga bisag mobiya ta aning kalibutan na kay nabanhaw man si Jesucristo. Og ang iyang mga gipangsaad tinuod di ay ang iyang pagkabanhaw nagpamatuod nga kita banhawon pud ta sa umaabot. So dili lang di ay nga wala tay kinabuhi after aning kinabuhi dili na tay kinabuhi uban sa atong Ginoo. Ug muna importansya sa pagkabanhaw ni Jesucristo kay kung wala na banhaw sa Jesucristo, walay pulos, wala gihapon tay paglaom. Kumbaga kung atong tan-awon ron ng kalibutan daghan kayo kababalaghan or kabalakan nato. Nay gubat, nata diri sa Pilipinas nay mga NPA, magpinusilay, nay bagyo, nay mga matay sa bagyo, nay mga virus, nay pandemic, nay mga matay, mahadlok ta mo na mapabaksin ta, uban sa mahadlok mo pabaksin nga naman, matay sa sila kuno mo mapabaksin. Ubagay na ba daghang kitag mga fears, daghang tag mga kahadlok. Pero sa dihang atong gituhuan ug atong gidawat sa Jesucristo ug atong nakita ug nasayran nga siya nagpakamatay sa atong mga sala, nga kita napasaylo na sa atong mga sala ug sa dihang nabanhaw siya, tanan ng iyang gipangsulti tinuod di ay ug ang iyang saad nga tungod sa iyang pagkabanhaw kita sab mabanhaw ta. Kita sab nay kinabuhi uban kaniya, tanan natong paglaom ana-ana. So luoy ang mga tawo nga wala ni tuog, wala ni dawat ni Jesucristo nga naman wala sila paglaom. Bisag unsa nga paningkamot, wala paglaom. Pero kita, sa mga nakahibaw, kita, sa mga nidawat ni Jesucristo, na atay paglaom. Ang atong paglaom, wala aning kalibutan na, wala sa itong kadato, wala sa itong kagwapo, wala sa itong status, aning kalibutan na. Wala sa itong trabaho, wala sa itong pamilya, wala sa itong mga anak, wala sa itong mga ginikanan. Kundi ang atong paglaom, naa ni Jesucristo, kay kita nakahinumdum nga siya na banhaw. Kay kita na hinumdum nga siya ang atong Ginoo nga nahigugma kanato. Tungod ana na atay paglaom. Ang atong paglaom na diha kang Jesucristo. Bisan si Jesucristo maingon sa Juan 14:19 nga because I live,
you also will live. Tungod kay nabanhaw si Jesucristo, kita sab nabanhaw muna. Ang pinaka dako na to nga problema, ang kamatayon, or ang pinakadako na to nga kontra ang kamatayon, wala na'y gahom. Napildi na sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Nga naman, bisan manggani kamatayon, wala nakadaog ni Jesucristo. So diyang namatay si Jesucristo, nagtanaw ta nga napildi si Jesucristo, namatay. Mo to nanagan ang iyang mga disipulo na hadlok. Nga naman, nagtuo sila napildi si Jesucristo. Pero sa dihang nabanhaw si Jesucristo, gipamatud-an niya, nga walay makapugong niya nga siya Ginoo bisan kamatayon nga tanan nga atong gikahadlokan. Ang uban mo mahadlok sa bisag unsa pero hadlok sa kamatayon. Ang uban may nga ko nadlok sa kamatayon pero adlok mamatay. 'Di ba? Pero nagpakita lamang nga ang kamatayon walay gahom diha sa ato ang Ginoo nga si Jesucristo sa dihang nabanhaw siya. Bisan sa Jesucristo, ang pagkabanhaw pod na Jesucristo, maoy nag-abli or maoy pultahan nato para kita mahimong matarong at ubangan sa mata sa Amahan. Giingon dira sa Roma 4:25 atong basahon. Roma 4:25. Gingon gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala o gibanhaw aron himuon kitang matarong. Again, akong basahon. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala. Patyon si Jesucristo. Pero wa na human. Ingon siya, o gibanhaw aron himuon kitang matarong. Nagpakamatay o gibanhaw sa Jesucristo para kita mahimong matarong. So tungod sa pagbanhaw ni Jesucristo, nahimo na kitang matarong at ubangan sa Amahan. Nga naman, di tatarong, dili tungod sa sala. Diba? Kung atong hinumduman, sa dihang dihang nakasala ta, nahibulag ta sa Ginoo. Pero unsa atong buhaton, dili gid ta mahimong matarong at ubangan sa mata sa Amahan. Pero sa dihang pakamatay og nabanhaw sa Jesucristo, ang pagtan-aw sa Ginoo wala na sa atong gibuhat kundi sa gibuhat sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Ang pagpakamatay ug pagkabanhaw, ang iyang pagkabanhaw nahimo tang matarong. Kumbaga sa English pa, na justify ta or sa ato ang justification tungod sa pagkabanhaw ni Jesucristo. So, nanatay paglaom o tungod sa pagkabanhaw ni Jesucristo, kita sab natay paglaom aning kalibutan na nga kita pod banhawon o kita nahimong matarong at ubangan sa mata sa Ginoo. Og dili lang ang pagbanhaw pod ni Jesucristo, ang iyang pagpakamatay, iyan na pod ning gistorya. Kumbaga, iyan ang giingnan ang iyang mga disipulo dito sa Juan. Sa Marco, sorry. Sa Marco, dito, 8, kutob sa 38, kapitulo 8, versikulo 31, onya, kapitulo 9, versikulo 31, o kapitulo 10, versikulo 34. Iyan ang giingnan. Naghisgot sila sa iyang mga disipulo. Onya, iyan ang giingnan ang iyang mga disipulo sa may tabo niya. Ako ni basahon sa English, ingon siya. And he began to teach them, iyang mga disciples, that the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and the chief priests and the scribes and be killed. And after 3 days, rise again. 9:31, for he was teaching his disciples, saying to them, the Son of Man is going to be delivered into the hands of men, and they will kill him, and when he is killed after 3 days, he will rise again. Mabanhaw gyapon siya. Lastly, 10:34, and they will mock him and spit on him and flog him and kill him, and after 3 days he will rise. Si Jesucristo mismo nagsultian niya sa mga disipulo, wala pa nahitabo ang pagkamatay niya dito sa cross. Unsa may nahitabo sa tanan niyang gisulti, sakto.
um, ang mga scribes or mga priest, ang mga Pharisees mo'y nagtugyan niya para mamatay siya. Traidoron siya. Unya, bastuson siya, kulatahon siya, luwaan siya. Iyang gisulti daan sa mga disipulo. Ug moog yun nahitabo. Usa lamang ni nagpamatuod nga si Jesucristo matinud-anon or si Jesucristo walay bakak niya. Tinuod tanan ang iyang isulti. So sa dihang ningon siya nga mamatay siya, namatay gid siya. Sa dihang ningon siya nga mabanhaw siya, mabanhaw gid siya. Balik sa before na tao si Jesucristo, daan ang gingon sa Ginoo nga naay matawo nga mangluluwas ug tinuod nga nay natawog mo na si Jesucristo. Unya ningon si Jesucristo nga mamatay siya para luwason ta. Nahitabo na. Karon ningon si Jesucristo nga mobalik siya ug balikon ta niya. Ug ato ng paglaom o ato ng kuptan nga promise nga naman kay wala gyud nahitabo nga namakak ang ato ang Ginoo. So tungod sa ihang pagkamatay og siyang pagkabanhaw, usa na nagpamatuod nga atong Ginoo matinud-anon. Ang atong Ginoo wala namakak. So pasabot ato siyang masaligan. So tungod siyang pagpakamatay og sa pagkabanhaw, nagpamatuod nga masaligan ang ato ang Ginoo. So munang musalig ta sa atong Ginoo sa unsa man nga butang aning kalibutana. So muna siya ang importansya sa pagpakamatay og pagkabanhaw ni Jesucristo. Pero unsa may dala na sa ato sa dihang nga kaybaw na ta. Kaybaw na ta nga naluwas ta. Dili day tungod sa atong action nga naluwas ta. Tungod di ay sa buhat ni Jesucristo, nabanhaw natay paglaom, nga kita pod mismo naatay kinabuhi. Tungod nabanhaw ta or nabuhi ang Ginoo or nilive ang Ginoo, kita pod mo live ta. Pero mo niya akong ganahan i-highlight kat sa atong gibasa ganina sa unang Korinto. Ngingon siya, mga igsuon, pahinumdum ko kamo sa inyong sa maayong balita ang giwali ko kaninyo mo to ang pagpakamatay o pagkabanhaw ni Jesucristo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo sa inyong pagtuo. Tinuod ba ang atong gibarugan? Atong gituhuan? Mao kini ang maayong balita, ang mga mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini og magmalig-on gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Kani verse 3. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Kumbaga ningon si Apostol Pablo, unsa yan nadawat mo akong gipasa. Hantod sa naminaw nakadawat sa maayong balita nga si Jesucristo namatay no banhaw. Unsa yang nadawat sa nakadungog ni Apostol Pablo, iya pong gisangyaw. O katong nakadawat pod, gisangyaw pod niya. Kumbaga domino effect. Nakadawat, gisangyaw, nakadawat, gisangyaw, hantod naabot nato karon ang mensahe. Pinagi sa iyang pulong. Unsa ilang nadawat mo atong gisangyaw. Ug moingon ko, sama sad, unsa akong nadawat, akong gisangyaw karon. Unsa akong nadawat nga si Jesucristo ni pakamatay para sa itong mga sala. Para wanay gahom ang atong kaaway, wanay gahom ang kamatayon. Nabanhaw siya para kita mahimong matarong, nabanhaw siya para natay paglaom, nabanhaw siya para kita sad mismo banhawon ta sa umaabot, nabanhaw siya para pamatud-an nga siya wala na makak. Ako na sang gipasa. So ang challenge para kanato, sa dihang nahibaw ta ani mga butanga, kita sad mismo kung unsa atong nadawat ato pong isulti dili lang ni para kita may bawaan madungagan atong kaalam nga oy nabanhaw namatay si Jesucristo i-celebrar nato kada Abril or atong i-celebrar matag adlaw i-celebrar to kada Domingo kundi ato sabning isulti or ato sabning isugid sa ubang katawhan nga si Jesucristo mao atong paglaom dili sa bisag unsa nga butang aning kalibutana walay lain nga paglaom walay lain maghatag natong kalawasan walay lain maghatag natong kinabuhi kundi si Jesucristo lamang so ato pud nang isangyaw ato pong isulti ug muna ang challenge nato mga igsuon ko sa pagtuo kung unsa atong nadawat ato pong isangyaw. Ang pinakamabuluhan, pinakaimportante nga butang
sumala sa gingon ni Apostol Pablo nga iyang dawat, iyang gipasa nato. So pinaka-importante nga butang, dili day unsa na atong mga gipang value nga butang, kundi ang mensahe, ang maayong gamabalita nga mao ang pagkamatay ni Jesucristo o iyang pagkabanhaw. So gi-challenge mo na ako karon. Nga ato pud ning isugid sa ubang tao. So, bisag kinsa, pamilya, best friend, workmates, classmates, mga tao nato nga nasakupan or atong amo. So, bisag kinsa, maybe stranger, kasakay nato sa sakyanan, sa jeep, taxi driver, Uber driver, delivery guy, bisag kinsa. Ang ato ang mission, mao, ang pagsugid sa gibuhat ni Jesucristo. Dili lamang ni muhatag na dugang kaalam, kung dili ato pod ning isulti. Kung unsay atong nadawatan, pinaka-importante nga butang, ato sang ipasa sa uban. Magampot ta. Labing gamhanan ug dalaygo ng mga Dios, salamat kaayo Ginoo sa imo pagpahinumdom kanamo sa rason nganong magtapok mi, nganong magselebrar mi. Tungod kay ikaw nagpakamatay og nabanhaw Ginoo, kami nahatagan ug kadaugan sa usa ka away nga dili namo madaog gid Ginoo. Kami nahatagan og kusog ug gahom para sa among kaaway. Kami nahatagan og kadaugan sa kamatayon, dili tungod sa among mga binuhatan, kundi sa imong pagpakamatay ngadto sa cross. Ug Lord, sa imong pagkabanhaw, nagpamatuod nga ikaw matinud-anon sa imong mga saad sukad pa sa una ug walay kausaban Ginoo. Kamoy naghatag na mo paglaom kay ikaw nabanhaw kami sab mabuhi. Nga ikaw gibanhaw kami sad mabanhaw, sumala sa ingon sa imong pulong Ginoo. At tungod sa imong pagkabanhaw Ginoo, kami nahimong matarong atubangan sa Amahan. Tungod sa imong pagpakamatay ug pagbanhaw Ginoo, mo'y naghatag na mong paglaom nga walay lain makahatag bisan unsa pamutang aning kalibutan na Ginoo. So karon Ginoo, hinatunta Ginoo nga dili lamang nga madungag ni sa among kaalam diha kanimo, kundi dili mas muhugot pa gyud ang among relasyon ug mas musalig mi kay masaligan man ka nga Ginoo. Ug labing importante sa tanan Ginoo, kung unsa among nadawat karong kabuntagon, ang maayong balita, amo pong isugilon sa ubang tao. So bisag kinsa nga nanginahanglan sa imong pulong. Hinatag Ginoo nga paglaom nga among nasinati karon, amo pod ning ma-share sa uban nga sila pod mismo mahatagan og paglaom. And Lord, daghana mga panghitabo aning kalibutana. Daghana mga tao nag-struggle, nangamatay tungod sa pandemic or sa bisag unsa. Ginoo, kami nagatuo nga nanginahanglan sila sa imuhang pulong. Nanginahanglan sila sa paglaom nga nagikan lamang kanimo. So hinatag Ginoo nga tagaan mi nimog kusog. Tagaan mi nimog kabagagnaw nga dili mauwaw sa pag-share sa imuhang pulong kung unsa imong gibuhat ang maayong balita nga ikaw namatay pagkatulong adlaw nga nabanhaw. Salamat kaayo Ginoo. Tanan kaning tanan among gibalik nandungog ug himaya sa ngalan lamang sa among Ginoo ug mangluluwas nga si Jesucristo. Amen ug amen.